Mga higala ug mga kaigsunan, kumusta kaninyong tanan? Sa ngalan sa pagtulon ang PBC, mamunusab kamo magadapiton sa pagpamati sa kataknang tulumanon, mga langit ng lamdag sa kinabuhi nga mo'y makapaghatod sa tao ngadto sa kaluwasan. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Magarayo, magapanginaot nga nakapagpahalon ang nakamustag sa tagsan yung kamang lingkuranan, uban usab sintagstag sa kamang reducits. Aron sa ingon yana, mauy nyo magamit sa pagpamati ni Hiyuna karon sa pagtuon nato sa mga kamaturan puro lamang mga nakasulat sa Biblia. O kung may mga basahon man nga mga referensya nga mong pagabasahon ka na dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon padayon yung patanahuan disibihan sa Power Radio sa Villanueva 97.9. Matag gabi kita sa Domingo musugod sa alas 7 mulong tadhang sa utsos kagabion. Og dito sa dapit sa Balingasag sa Waikurat Radio FM mabati usab ang atong programa. Magsugod unya sa alas 8 mulong tadhang sa alas 9 sa nining kagabion. Og dito dapit sa Radio Ultra mabati usab ang atong programa. Magsugod kita sa alas 10 mulong tadhang sa alas 11 sa Kabuntagon o sa Teleradyo sa RPN. Mabati usab ang programa og masaksiyan o malantaw ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alas 12 mulong tadhang sa alas 2 kahaponon. Og dito usab dapit sa Iligan, mabati usab ang programa sa Radyo Bandera. Magsugod sa alas 3 kahaponon mulong tadhang sa alas 4 og dito usab dapit sa Bato Plaridil sa DXMM FM mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Magsugod kana sa alas 6 sa buntag mulong tadhang sa alas 7 sa Kabuntagon. Og dito sa Dipolog City sa DXDR mabati ang programa magsugod sa alas 12 mulong tadhang sa alauna sa kahaponon matag Domingo kana. Og sa DXPR sa Pagadian mabati usab ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi magsugod sa alauna mulong tadhang sa alauna imedya. Og dito sa Visayas area mabati ang programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa estasyonan sa DYLA. Magsugod kana sa alas 11 mulong tadhang sa alas 12:15 sa Kauton matag Domingo. Og sa Toledo usab sa DYRH mabati usab ang programa DYHR mabati usab ang programa magsugod kana sa alas 6 buntag mulong tadhang sa alas 7 sa Kabuntagon. Og sa uban pa unya nga programa sama dapit sa Manulo dili na madugay program usab kita dito sa Manulo ang pagkuha na lang ang sultihanay na lang sa mga kaigsunan o mga misyonarya sa pagtulon ang PBCM uban usab sa mga kaubanan nga musuportar sa programa dito dapit sa Manulo. Ipahibalo ra namo kana og unsa kanus-a kita magsugod. Og nining higayon na karon ikaw ban panato ang uban pa nga mga ministro. Kumusta usab kaninyo mga kaigsunan kini karon inyong igsuon Brother Mario Arlito Sabit magapagiguban karon gining usa ka taknang tulumanon mga langit ng lamdag sa kinabuhi og magapaila pa ang kauban nga ministro. Kamusta kaninyo mga kagilaan ug igsunan ginsab si Brother Rumirama Kamus katamayayon karon sa pagkatod sa kabaturan haron makapadangat kanato para pang kaluwasan ug karon magpaila pang usa pa ka ministro. Kumusta kaninyo mga iglaan ug mga igsunan kinyong lagad sa kanginan hibaling Evangelista Brother Jis Makarayo. Ug nintong ura ibalik ko kamo kang Hermogenes Magarayo sa pagisgot sa tema. Ang atong pagaisgutan mga kahigalaan ug mga kaigsunan mao gyapon ang pagpadayon sa pagtubag nato sa mga mga isyu ni Mitchell Bindilyo tungod kay duna gyapon siya mga gipangbuhi ang isyu unya nagtuo siya og masupalpalmi. Muna nga ang atoa mao nga pagtubag pag-asikaso kaysa gikaingon na namo sa Proverbio 3:30 dili kami magapanghilabot kung ang among isig ka wala gin manghilabot. Buti pa sabot nga kung ang among isig ka magwawali sa pikas nga dili kauban namo sa PBCM. Pagka dili manghilabot nganong hilabtan man ang ilang doktrina nga pagpalambo man na sa ilang baruganan. Unya ug do na may mga nagwali nga ipokus sa ilahang pagpalambo silang pagtulunan ilang katungod. Unya katungod sab sa mga ministro sa PBCM ang
palambo sab ginamit ang balaang kasulatan sa doktrina sa pagpasabot o ngano nga naa ang PBCM. Pero dili malikayan tungod kay doon na manggoy gapang hilabot, mauna nga ang amo sab focus kung kinsang nihilabot na mo ra po to ang amo pong atubangon. Ang amo pong mga pagpahayag nagdepende pod sa ihapon nga mga isyo in ana nga sistema tungod kay may kagawasan ang matag usa sa pagtubag o sa dili pagtubag. Ana ra man na. Dunay kagawasan pod ang tao sa paghilabot o kagawasan pod sa tao sa pagtubag sa nanghilabot. Ana ra na. Kay naata sa nasod nga gihatagag kagawasan ay nalatid ka na sa Philippine Constitution sa Bill of Rights Article 3, Section 4, Section 5 gitagan tag freedom of speech, gitagan po tag freedom of religion. Ingon ana nga sistema, busa kay naa ang kagawasan sa pagsulti, dunay libertad ang tao sa pagsulti. Depende unsa ano pagsulti, manghilabot ba ka sa kaparehos nimo nga nagwali o mopokus ka sa imuhang doktrina. Ana ra. Pero manghilabot ka kung ang PBC mo'y kuhiton, dili magkapaabot ang mukuhit sa mga digid pumimanubag. Kay naa ka na sa nakasulat sa Roma 14:16 nga dili pasagdan kung gipanamastamasan pagsulti ang ginapakamaayo. Ana ra nga sistema. Pero nganong dili gyud malikayan? Kinira nga sistema sa dili pa ko mopabati sa mga isyu ni Mitchell Bendilio. Tan-aw na ko og kinitawana, di bagid masupalpal kay ang ato sige man. Sige ingon bitan namo. Pagkawala na itubagono namo, focus mis doktrina din eh. Pero kung dunay mga isyu sa among kaatbang focus me sa isyu, inanara nga sistema. Pero dili malikayan nga nganong aduna gyud tungod kay aduna man kining bala ang kasulatan manggod palihog ko pag Plastar Brad Warlito sa ikaduhang Timoteo 3:16-17. Nga kini manggong Biblia gitugan ni sa Dios para gamiton sa tudlo og sa pagbadlong og sa pagsaway. Ingon ana nga sistema sa pagpanghimato bahin sa imong baruganan. Ingon ana nga sistema. Ikaduhang Timoteo 3:16-17. Palihog ko pagbasa pod Brad Rome sa nakasulat pod sa pag-andam pod sa Lucas 24:45. Lucas 24:45. Sige basa Brad Warlito. Gingon din Brad Macarayo sa maong pahayag sa maong kisitar, gingon, ang tibuok nga kasulatan gitugas sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid o alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahimpit, masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan ang Biblia di ay naa di ay giingon diha nga ang balaan nga kasulatan gitugas sa Dios aron gamiton busa sa pagtudlo. Busa naa diha nga ang kining giingog balaang kasulatan pagbasahon nimo na sa unang panid gani sa Biblia giingon ang balaan nga kasulatan nga nasudlan sa daan ug bag-ong tugon. Busa ang Biblia di ay mao'y gipasabot nga gitugas sa Dios para gamiton nato sa pagtudlo. Niadtong dekada, niadtong mga 1990s sa record sa mga relihiyon o grupo nga nagamit sa Biblia ni kabat og 22,000 kapin. Ingon ana nga sistema nakapakadaghan nga mga nagamit sa kining balaang kasulatan. Pero sa kwintada sa Biblia, sa unang Juan 3:9 ug 10, pabor ko ng Biblia ang matag usa nga gipanganak gikan sa Dios. Dili maghimog pagpakasala kay binhi sa Dios, magapabilin diya kaniya og siya dili magkasala tungod kay siya di gipanganak man gikan sa Dios. Maila kung kinsa ang mga anak sa Dios o kinsa ang mga anak sa yawa pinaagi ni bisan kinsa nga wala maghimog pagkamatarong wala magigugma sa igsoon kini siya dili iya sa Dios. Busa, duha ka matang ang naa mga tao sa tibuok kalibutan. Nakapakadaghan nga mga rasa sa tao sa tibuok kalibutan. Sa mga kanasuran lang daan daghan nga mga nasod. Daghan ang mga nagkalain-laing lingwahe sa nagkalain-lain nga mga kanasuran bisan pas usa ka nasod nagkalain-lain ang mga pinulungan. Pero sa kwintada sa Biblia usa ra gyud, duha ra gyud ang gipasabot, usa iya sa Dios ug ang usa dili iya sa Dios. Buti pasabot usa ka matuoran, usa dili ka matuoran. Ingon ana ra nga sistema. Karon sa diha nga gitugas sa Dios ang balaang kasulatan, duna po dayon siya'y maghihimong kasangkapan nga mga tao nga iya pong gibuksan ang salabutan parang makatukib sa kasulatan. Asa ang prueba Brad Rumi, palihog pagbasa sa nakasulat sa Lucas 24:45. Ingon ni Brad Macarayo ang nasitar na nimo nga sitas nagingon. Ug iyang gibuksan ang ilang mga salabutan aron
makatukib sila sa mga kasulatan. Mao kana Brad Makarayo. Oh, busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, ang mga tao doon na di ay ang Dios naghimog kasangkapan nga gibuksan ang ilang salabutan parang makatukib sa kasulatan. Naman na nakasulat sa ikaduhang Timoteo gani gibasa mao man ang gituga sa Dios. Nagbukas po dayon siya sa mga salabutan para nga makatukib sila, makasabot sa kasulatan. Kinsa sila? Ang tubag. Mao kanang mga tao nga gihimong kasangkapan sa Dios nga mao ang magwawali. Pero dili tanang magwawali. Kinira, dili tanang magwawali nga makahatod ngadto sa husto nga pagtudlo ingon nga nabuksan ang salabutan parang makatukib sa kasulatan. Atong susihon sa Biblia Brad Israel, doon na ba gihimong kasangkapan sa Dios nga mga magwawali? O doon na ba po'y mga magwawali nga wala himo ang kasangkapan sa Dios? Doon na. Niya itong basahon diri sa nagasulat sa Roma Kapitulo 10, versikulo 14 sila pustang adto sa 15 gingon. Gingon. Apan unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya kaniya nga wala nila tuhi. Ug unsaon man nila sa pagtuo kaniya nga wala gayud nila hingdunggi. Ug unsaon man nila sa pagkadungog kun walay magwawali. Ug unsaon man sa mga tao sa pagpangaliya gawas kon sila pinadala ingon sa nahisulat katahom gayud sa mga tiil sa mga tao sa mga magawali sa maayong balita. Busa, duha day kamatang di ay ang magwawali sa nakasulat sa balaang kasulatan. Dunay iya sa Dios o dili iya sa Dios. Dunay mga magwawali nga gipadala, duna po'y mga magwawali nga mga gipadala sa Dios. Mao to ang makahatod sa husto nga pagtulunan sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Kinsa sila? Mao katong giabrihan sa Dios ang ilang salabutan para makatukib sila sa kasulatan sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa, ang ato karong susihon kay duha man kamatang ang magwawali, dunay gipadala o wala ipadala. Ato giingon ato ani pagsulti, gipagsusi tungod kay kining among kaatbang nga si Mitchell Bindilio nagsigig panghilabot. Nagsigig kubi ba sa doktrina sa PBCM kay nagtuo lagi siya kay ang iyaha siya lang ang kamatuoran, kami wala. Mo na nga among pamatud-an sab tan-awon ta kanamong daw wala ko magkuan sa uban nga mga naa nagwali. Ang atoa wala ta diha karon, ang atoa ni ata focus sa gibuhian nga mga isyu ni Mitchell Bindilio kay tan-awon ta magpasiatab manggod nga siya mao ang tao sa Dios. Mao na nga makita nato karon pag-abot sa unahan ngano nga doon na gyoy mga tao nga giingon apan unsaon man sa mga tao sa pagpakawali gawas kon sila pinadala ingon sa naisulat. Doon ay mga pinadala, doon na po'y dili mga pinadala sa Dios. Kinsa sila? Mao kanang mga tao palihog kog andam Brad Warlito sa nakasulat sa ikaduhang Timoteo kapitulo mabasa kapitulo 3 bersikulo 7-8. Ikaduhang Timoteo 3:7-8. Palihog pag andam og andama pod Brad Rome ang unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 6 og hangtod 7. Basa Brad Warlito kay tan-awon ta nganong dunay mga tao nga nagtuo sila nga sila mga pinadala pero sa ilahang pagwali sila lamang ang naningkamot, sila lamang ang nangita, sila lang ang mga ningkamot aron sila makawali. Naba sa balaang kasulatan Brad Warlito, palihog pabasa sa sitas nga ako nang gisitar. Dinhi sa pagpahayag Brad Macrayo sa maong sitar sa ikaduhang Timoteo sa iyang kapitulo 3 sa iyang bersikulo Ikaduhang Timoteo 3 bersikulo 7-8. giingon dinhi sa maong pagpahayag. Apan sabta kini nga unya Sa ikaduhang Timoteo 3 bersikulo 7 hangtod sa bersikulo 8. gingon dinhi sa maong pahayag. Nga kanunay nga nagtuon apan bisan unsaon dili gayod managpakabot sa kahibalo sa kamaturan ug maingon nga si Hanes ug si Hambres misupak kang Moises
Mainguman usab kining mga tawhan na nagasupak sa kamaturan, mga tao nga dunot og panghunahuna og minig pagtuo sumala sa pagpahayag Brad Macarayo. O busa, doon na di ay giingon nga kanunay nga nagtuon, apan bisan unsaon wala makakabot sa kaybalos kamaturan. Tiyaw mo'y, kini si Mitchell Bindilio kung atong paminawan. Sige lang, pag abot sa unahan karon ipabati tagyon ni kay nindot kay ni karong tubagon kay tan-awon tagyon ni karon og nakaigo bagyo ni namo karon ning tawhana sa among doktrina. Tan-awon na to. Unsay purpose nganong kanunay sila magtuon? Kay gusto sila nga mahimong magtutudlo sa kasuguan. Palihog pagbasa sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 6 hangtod 7 Brad Romy, kitanaw na to nganong kanunay sila nagtuon. Unsa di ay ang ilang tinguha? Unsa di ang ilang pangandoy? Unsa ang ilang gipaningkamutan nga kanunay sila nagtuon? Unsa ang ilang gitinguha nga mahimo silang kanang ilang matunan ilang magamit? O ingon ni Brad Macarayo ang nasitar ni mga sitas. Tungod nini ako magapahinumdum kanimo nga buhion mo ang gasa Sa unang Timoteo 1, ikaduhang Timoteo man gibasa nimo. Palihog pagbasa sa unang Timoteo 1 bersikulo 6 ug hangtod bersikulo 7. O ingon ni Brad Macarayo. Adunay pipila ka mga tao nga tungod sa ilang paghitipas gikan niining mga butanga nahisalaag ngadto sa walay kapuslanan nga mga pagtabi sa city nga buot mahimong mga magtutudlo sa kasuguan bisan wala sila makasabot sa mga pulong nga ilang ginalitok o sa mga butang nga ilang ginapakamatod mo kana Brad Macarayo. Busa sa nakasulat sa Biblia, busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, mo rin ang ilang tinguha. Nagtuon sila kanunay kay gustong mahimong magtutudlo, pero wala sila makasabot sa mga pulong ilang ginalito. Kaysa gibasa ni Brad Romy, adunay pipila ka mga taong tungod sila pitipas gikan ni mabutangan ng isalaag nga to walay kapusdanan nga magtabi. Nga buot mahimong magtutudlo sa kasuguan, tuwa na. Doon na di ay mga tao di ay nga naningkamot sa pagtuon aron nga sila mahimong magtutudlo sa kasuguan. Pero ang gipasabot man-an ta ang katong tinuod na gipadala sa Dios ng mga magwali, giablihan ang salabutan. Pero tan-awa gani, doon na po'y mga tao nga buot mahimong magtutudlo, nagtuon gyapon na sa kasulatan. Pero kung ang atong Ginoong Kristo may pasultiyon, doon na may mga binuksan ang salabutan para makasabot sa balaang kasulatan kung Biblia. Doon na po'y giingon ni Kristo, wag yun kasabot sa Biblia. O sa prueba, basahon ko ang nakasulat sa Marcos Kapitulo 12, pabor ko ng Biblia. Marcos Kapitulo 12, versikulo 13, kama 18, kama 24. O ilang ipadtuan sa pipila sa mga Fariseo o mga Herodianon aron sa pagbiti kanya pinagi sa iyang mga sulti. Giingon dayon, o niya giadto siya mga Saduseo, mga tao nga nag-ingon nga walay pagkabanhaw. O siya gipangutana nila nga nag-ingon. Doon na daay mga pangutana nila sa atong Ginoong Kristo. Unsay tubag sa atong Ginoong Kristo kanila? O kanila si Jesus 24 mitubag nga nag-ingon, dili ba ang hinungdan ngano nga sayop kamo mao kini? Tungod kay kamo wala makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Tuwa na. Doon na daay mga tao daay nga wala makasabot sa kasulatan. Doon ay nakasabot sa kasulatan katong giablihan ang salabutan. Sila ang gihimong kasangkapan aron mo pamatuod sa balaang kasulatan. Doon na po'y mga taong nagtuon, pero wa makakabot, wa kasabot sa balaang kasulatan kon Biblia. Anira, ora ni karon. Tali sa PBCM o sa pastor sa SDA nga si Mitchell Bindilio nga nagwali sa Dipolog. Karon nagtagaw-taw siya, alas 7, paingos alas 8, hook up ang iyang programa kay nagyaw-yaw sa karon sa DXDR Dipolog, hook up ang iyang programa diri sa Balingasag kay gusto niya nga labat-tibahon og lampurnason niya ang doktrina sa PBCM. Tan-awon ta og makaigo ba siya sa iyang paglampurna sa amoa. Tan-awon ta ang iyang mga tan-awon ta kini karon ang iyang mga isyo og di ba ni matikalbong ang iyang mga isyo. Aha, tanawon ta. I-plaster sa nato. Dinhi na. Dunay kini ang among katbang si Mitchell Bindilio. Unsay giingon ni Mitchell Bindilio? Matod pa niya. Tanawa ra gud og ang kinapayas ni Mitchell Bindilio pila ka buok. Tanawa ra, wala ba siya nagtuon? Nagtuon gid siya. Pila ka bersyon sa Biblia o ka translation sa Biblia ang naakuno niya.
Klaro og tataw nga kini siya kanunay nagtuon, pero tan-awon ta og nakatugkad ba gyud ang iyang sinabtan og di ba siya masupalpal pag abot sa unahan karon. Paminawan ta ang iyahang mga gibuhian nga mga isyu. Igsoon tuganan ta mo 38 ka version ang Biblia nagos balay. 38 ka version ang Biblia nagos balay. 38 ka Biblia ka translation sa Biblia nas balay. 38 ka translation sa Biblia nas balay. Tanaw ta. Kay ato sa nga iplastar kini kay usa na to siya tubagon sa iyang mga isyo, tan-aw ta og di ba malampaso ang iyang mga isyo. Ecclesiastes kapitulo 12, palihog pagplastar. Ecclesiastes kapitulo 12 isugod sa bersikulo 9 ilapos hangtod sa bersikulo 11. Niya, sumala sa gisitar mo nga sitas gingon. Ug labot pa tungod kay ang magwawali manggialamon man, gitudluan pagayod niya ang katawhan sa kahibalo. Oo, siya naghinuktok ug nangita ug nagahanay sa daghanang mga sanglitanan. Jis. Ang magwawali nangita og mga pulong nga matarong ug kadtong gisulat sa pagkamatarong bisan pa ang mga pulong sa kamatuoran. Ang mga pulong sa mga maalam ingon man sa mga supak, suyak ug maingon sa mga lansang nga maayo nga pagkaturok. Ang mga pulong sa mga pangulo sa mga katilingban nga gihatag gikan sa usa ka magbalantay sa mga karnero. O tuwa na, ang magwawali naghinuktok naghanay sa daghan nga mga pulong nga itudlo niya sa mga tao. Tan-awon ta ni karon si Mitchell Bendilio og nakapasarba. Tan-awon ta ha. Unsa ang usa sa iyang giyaw-yaw nga giatake niya? Do na siya giyaw-yaw. Giatake niya ang among magtutudlo. Unya niingon dayon siya, kini ra ba ipatubag nako? Tan-awon ta ni karon ug di pa ni matubag. Nagtubag sa iyang tuloy. Tan-awon ta atong ipabati karon. Tan-awon ta ni og unsa ang usa nga gisulti ni Mitchell Bendilio. Niya ha, ang nasabtan sa Biblia og husto ba ni? Nagpadalag manggaling ang Espiritu Santo sa baboy man nga salampati. Kung may salampati na ito ka, abot na ito na sila niyo unsa ka tasang tuka na. Ha? Matod para ito yung testo na po. Ano mo rin ito gabran? Sino ko nakuha kita? Ano mo sa problema doon? Ha? Ato basahan mga kainsonan nga si Kristo ba? Kung bautismo ni Kristo. Ano? Taros 3:22. Tanto nga sa
literal sa lampati. Ang Espiritu Santo gumikan kay amo magtutudlo nagpamatuod mi sa dapit sa Espiritu Santo iyang yataki kay matod pa niyo sa lampati lagi lang magtutudlo si Tomas Eugenio. Ang sa lampati doon ay balhibo pero kini siya nag-Amerika naman. Ingon ni iyang tigbasa nga babae napay niktay katawa din sila. Nagtopar lang yun po sa iyang cooler. Ang iya pong cooler amaw gyapon literal gyapon. Tanawas Bindilyo di ba? Kung si Bindilyo mayaga-yagaon, apil pod ang iya pong cooler. Tanawa na to di ba? Nagtopar lang yun. Nag-uban ang parehog balhibo. Mali klarong parehog balhibo. Amos stress basta parehog balhibo mag-uban yun na. Tanawang cooler ha. Niya cooler pod nga kauban ra po niya, cooler nga iya ra po naa ang simpatiyas iya. Tanaw na to, di ba nagtopar puros mga naas pagkamayaga-yagaon. Ha. May gabi. Pumunta na lang sa Canada. Pagkat gusto ko dati semua ang gagawin ko sa kandalan is Cristo. Santo! Masabagay sa kalampati. Diba so, sama-sama sa ila. Kung kanailan is Cristo, sama sa iyo, sama ba ko sa bagay sa kalampati? Kanailan sa sama-sama ba? Madumog ba tayo lang? Hindi naman po ng kamiyawan. Dapat ang buhaton ni Mitchell Bindilyo o dili pa sila para sa prinsipyo, iyang ignon oy ayaw na iliteral. Kay ngano man di ra ba na literal. Pero nganong gidawat niya? Kay pareha silang sinabtan nga kanang Lucas 3:21-22 literal na. Sige padayonan ta. Ano yung kanilang pagbago ng ito? Ito nangyayari sa kapamutan nila. Oo, sa ila. Di manika doon sa ila. Tumawala yung kapamutan nila. Espiritu Santo nga mong gipamatud-an namo nga among magtutudlo. Sa nakasulat sa Biblia tan-aon ta. Be basaha Brad Rome ang Lucas kapitulo 3 21-22. Palihog pagbasa. O ingon ni Brad, makarayo na sitar ni mga sitas. Ug sa bautismo na ang tanang tao. Og sa nabautismohan na. Ang tanang tao. Og sa diya nga si Jesus usab na bautismohan na og nagampo. Ang langit na bukas sa 22. Og diya kaniya mikunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawasnon ingon sa salampati. Og gikan sa langit miabot ang tingog nga nagingon, ikaw akong anak nga pinalangga, kanimo may kalipay ako. Muna yang giingon literal. Kay ang Espiritu Santo mikunsa sa dagway nga lawas nun ingon og salampati. Do na bagod Bindilyo ikaw. Do na bagoy ingon og debate lagi ni. Do na bagoy ingon nga imo nang tinudon. Literal ni mo na. Mikunsad nga lawas nun ingon og salampati. Pag ingon og salampati imo dai nang literalon. Tanawara pagtuon balik do. Ug asa ka dapat nagtuon? Kay ang mga pastor ko no, theologian ko na. Oy pagtuon oy. Doon na may pagtulon na nagitawag itukod ni Commander Layo, back to Christ, ikaw, back to school. Aron nga magbalik ka pagtuon dito sa theology, kay para mahingpit ang pagka-theologian mo. Kay di gani mahingpit, may pagpatawag kag tontology. Nagtuon kag tontology. Nga naman, kinira. Ang gipasabot, tanawon ta, ang imong mga kauban, unsay gisulti? Literal ba ang nakasulat sa Lucas 3:21-22? Kauban man gyud mo kana mga evangelist parehas mo. Nagwali diri dapit sa Cagayan. Unsay pag-interpretar nila, gi-emphasize nila ang nakasulat sa Lucas 3 bersikulo 21 ug 22. Dili na literal para nila
Pero mukha ko sampol. Asa dapit kinsay gikunsaran sa Espiritu Santo, may batog sa iyang abaga, may pahilo na din sa ibabaw niya. Si Kristo ang diya ni kunsad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun. Ang pangutana si Kristo. Kung makabasa po ko nga si Kristo og imong lantahon dili mahimong tao sa kahimtang ang atong Ginoong Kristo pero Dios nga nagpakatao. Dabing makabasa po ko unsa man kung si Kristo pod giulagway pod ingon og kini pong naa sa matang makita nato nga dili tao og literalo nako mauyon ka. Paliw gani pagbasa brad Warlito kay leksyonon taning tawana. Juan 1:29 sa Bibliang Katoliko nga ma-imprimator ni Julio Cardinal Rosales ug gipanagusan sa pagsulat sa mga scholar sa Bibliang Katoliko Protestante. Juan 1:21 tanahon ta. Og ato dang literal umuuyon manis Bindilyo. Sige, basa. Kinigis Bendilio, sige lang sila literal pero kini siya wala may balo. Ingon nini ang nakasulat sa Juan sa iyang kapitulo 1 bersikulo 29 gingon dinis pagpahayag. Sa pagkasunod nga adlaw nakita si Juan Juan si Jesus nga nagpadulong kaniya ug siya mingon ana ang nating karnero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Tuana. Nakita ni Juan si Jesus nga nagpaingon kaniya. Niingon siya, mao kana ang nating karnero. Pangutana ang nagbaklay, karnero literal dili. Literal bang karnero si Jesucristo Mitchell Benilio? Tumaga ko na. Nagsudong magigka og imo ni karong gilantas YouTube ang among programa. Tanawon ta. Sige. Oyon ka ba nga kanang Juan 1:29 literal si Kristo nga karnero? Opat og teen. Mukha og sagbot. Oyon ka. Ako si kamoyon. Ang gilansang sa panahon nga ang atong Ginoong Kristo, gitubos niya ang kasalanan sa mga tao. Unang-una sa iya matinud-an og sa mga sala sa mga tao sa tibuok kalibutan. Unang Juan 2:1-2. Literal bang karnero ang ilang gilansang ato sa cross? Pila ka buktil ang gilansang sa cross? Upat dili. Ang karnero na ikamot wala. Nganong si Kristo paglansang sa cross, gilansang man ang iya mga kamot o iya mga tiil. Ang pangutana, di dahil literal karnero. Karon kay nabasa man nga karnero, ang pangutana, tanawa, mao kana ang nating karnero sa Dios nga magkuha sa sala sa kalibutan. Mas dili pa mahimong, dili maliteral na. Ha? Ngano man tungod kay giingon tanawa mao kana ang nating karnero. Samtang ang Lucas 3:21-22 sa dagway nga lawas nun mikunsat ingon og salampate. Tanawa asay bugat. Asay mas maliteral na to. Ang giingon mao kana ang nating karnero ug ang ingon og salampate. May laki magaka. Nakatugkad mga kasulatan. Tanawa og nablihan pag imo sa labutan nga palpal man ka. Natuan na lagi. So palpal man dayon. Mao na kay hilabtonon man sa doktrina sa mga PBCM kanara og wa ka maghilabot di ka masupalpal sa kahanginan. Ingon ana nga sistema nya mo na imo ingog maghagit kag debate. Tanawa ra gani ang imong giingon, nga ipatubag ang imong isyo. Kay nagtuo ka nga ang imong isyo dili na ko kayang tubagon. Ha? Kay nagtuo magug ka nga ikaw ray haod kun haod ka og diha sa inyong dapit gikaintapan kaswali ako di gi ko mo intap nimo. Bisa gamay sa tinuod wa koy santosos debate. Munay klarong pagkaistorya. Prangkahan ta ka sa pagkaistorya. Nara as nga sistema. Kung gusto ka mo kantubaga ang mga isyo ko, na ako'y mga gipangbuhian nga mga isyo, gipangtubag ba na nimo? Wa nimo tubaga. Pero ikaw, sige kag hagit nako nga ipatubag ang imong mga isyo. Kay ato ipabati pagbalik kay tan-awon ta og kining iyang mga paghagit nako nga tan-awon ta di ba ni kinatawa na hilabtonon magud nga nagtuo siya og ang iyang mga isyu nga pangbuhian dili nako kaya nga tubagon kay niya paminawan ta ang iyang hagit nako tan-awon ta og tan-awon na to tan-awon na to i-plaster nato gini ang atong kining ako karon nga giingon nga ipabati nako nga kining isyu ni Mitchell Benilio kay nagtuo man gud siya og dili nako ni kaya nga tubagon niya. Atong paminawa na niya yung usa sa iyang mga hagit nako magit-hagiton man ni tawanan ni niya ang usa sa iyang hagit nako niya. Gikas asagi ka sa taas niyo senior. Na Gikan
ni Adelino iyo inyo ngay amahan. Isa po yung Atong panon kay ningon man siya nga kuan. Ningon man siya nga kinsay iyang amahan ane, kinsay iyang inahan ane, si Crescencia Dagok Eugenio. Unya tan-awon ta og unsa dayoy iyang mga kuan og di ba siya masupalpal ini. Tan-awon na to plastar sa nato. Giingon din ni sa iyang gisulti na. tumaga magkalayo ha, tumaga. Taka man kang gamit ang versikulo nga ikaw ay naon sa mabunay. Pataka-taka ko kung gamit. Kay mato pa na naon sa man. Pataka makag balong wala gina mo pataka-taka magagamit sa bersikulo. Ikaw ra po'y nakasabot. O niya karon kanang nakasulat sa Lucas 3:21-22. Kisa may nakasabot tanan mo. Ako sula. Ningon man ka nga ipatubag. Napagani imong hagit akong debate diri. Ha? Nga makigdebate og dili kay ako lang bisan ang mga kauban nga mga ministros bisan gihagit nako. Oy, gihagit nimo. Prangkanta kas pagaistorya bisan din ako hagoon si Rivera, din ako hagoon mga ministro kita. Paningkamuti gyud nga makaigo kas mga ministro sa bisan sa imong prinsipyo. Kay di gani ikaw gid akong ilang paso ang imong mga isyu. Ha? Niya bisag asa og itugot mas panahon nga mag-abot atong duha ka dalan sa bisan asa man nga naa di ang pirmahanay tas topic diin magsabot nga maunang tupiko paningkamote nga makabarog kas imong tema kay pamatud-an ginako nga iluko ginako ang imong doktrina kanara na imong hagit diri namo na tan-aw na to ang imong mga hagit diri kay atong ipabati ba sa mga nagsunod kanunay sa programa og dili ba ka mahagit-hagiton gyud sa mga ministro sa BCM kay nagtuo manggug ka nga ikaw mo'y hawd sa natad sa debate na tanaw na to paminawan na to ni ang mga gipangbuhian niya nga mga isyu nga mga hagit niya dinhi kanamo nga dili kay ako lang kun dili kami tanan iyang gihagit og debate na Debate. Pwede mo tamo ko pang oras sa kanya. Debate ko kanya sa debate. Ano kasi sabi, tanaw na tayo katag. Hulma na ko ang sinutan ni Manny Pacquiao. Lit aso sa katag. natanawa hulaman na to ang kining pinulungan ni Pacquiao sige kay para makita ang katag o sige pakigdebate mo na ko o nang makigdebate kini debatihan ako sa maloko ka ako sa maloko ka nag-ingon ka man nga literal ni o niya karon literal nahusto na diay na nahusto na diay ang imo diay nga pagsabot na tanawa gani di pa gani bibisim imong atubang ana og kanay gidebatihan wana imong kauban daan maura ni debate nimo maura ni supalpal nimo unsay pagpamatod sa imong mga kauban nga nagamit sa Biblia diya sa SD nga nagwali diri sa Cagayan literal ba ang nakasulat sa Lucas haskang uwawa ni ako ani matay magtabon ko sa kung dagway oy ngano man oy ako ra man kauban mo ni supalpal ako unsay pagpamatod sa iyang kauban nga mga evangelist dinhi sa Cagayan de Oro City literal ba nga sa lampati ang Lucas 3:21-22 ang Espiritu Santo gisupalpal si Bindilyo paminawan ta na paminawi Bindilyo ang imong mga kauban tan-awon ta og di ba ka supalpalon sa imong mga kauban Di ba yun ang last digit 245 batot pa niya din Brad Godihim inaot nga dili nimo ikapuol ang upong si Romeo Makulani una Brad kanang Espiritu Santo nga nagapadayag na sa lampati asa na mamasa. Kining nabati ninyo kauban ni Mitchell Bindilyo nga nagwali diri SDE sa Cagayan. Tan-awon ta og kining Lucas 3:21-22 literal man ni para nila. Maniwala po ta tinuod ba na sa lampati unsa man na sa inyong pagsabot salamat dagan nilinaw sa kibon. Okay, unang po ta na ni Anselin asa mabasa ng amikunsa ng Espiritu yung sa lampati. So Lucas 3:21-23 pwede ka dyan yan dari sa lang ang isunod sa versikulo o sa nabautismuhan na ang tanang tao o sa diha na si Jesus usab nabautismuhan na o nag-ampo ang langit na bukas o diha kaniya nikusad ang Espiritu Santo sa dagway nga lawas nun ingon sa salampati o gikan sa langit niabot ang tingog na nag-ingon ikaw akong anak na pinalangga kanino
may kalipay ako. So kini pag-ingon diri sa alang sa bersikulo nga nikon sa dagway nga lawas nun, ingon sa salampati, wa na nagpasabot nga ang Espiritu Santo at sa alang sa lapaki. So pag ingon niya nga may dagway nga lawas nun, kama, ingon Tuana, gi-emphasize na sa kauban niya. Pag-ingon ko no sa Lucas 3:21-22 sa nikonsad sa dagway nga lawas nun, kama, nana ha, tan-aon tanak karong kama niya og dibas Mitchell Bendelio matuldukan ang iyahang pagpatuo 38 kay ang iyang pag-interpretar ang nakasulat sa Lucas 3:21-22 sa 38 ka translasyon literal yun na pero unsay giingon siyang kauban padayhon nun ta. salampati. So diligid siya sa salampati. Ingon siya sa salampati. So ang ipakita nito pa nung sa panahon sa pagbautismo at salan. So wala nagpasabot na ang Espiritu Santo salampati na salan kay daghan mang salampati naglupad-lupad karon na dili man na mao ang Espiritu Santo. So mga lugar na yan atong ipasabot azalan sa mga bersikulo nga ang Espiritu Santo sa panahon sa pagbautismo nga mikunsat nga may dagway nga lawas nun ingon og salampati. So sa ato pag naay persona ang balang Espiritu Santo azalan kana pag nga may dagway nga lawas nun. So walay ato ang tubag lugar azalan. Salamat to Adjectren sa klaro kay na Tuana! Orsay sinabtan gi-emphasize sa iyang mga kauban nga naggamit sa Biblia dili literal nga salampati nga maglupad-lupad nga atong makita ang Lucas 3:21 nga Espiritu Santo natanawa maglupad-lupad nga mga salampati mo na nagkalain-laing kolor dabi kay pangitaon magyud ni Mitchell Bendelio ug unsay kolor sa Espiritu Santo nga among gipamatud-an kay literal ay pagsabot oy do ikaw sa man imo ni do parehas mo nga nagamit sa kasulatan. Mao, no? Unsa pay mga kulob diha? Sa pagmakulob pa ang atong sundanan sa atong inadlaw nga pagkaon, mo na giingon, bahala na tungod kay ang doktrina nga sinabtan bulabugon lang muna nakaroon na pangutana nagkasinabtanay mo ana ha do nagkasinabtanay mo do ha nagkasinabtanay mo tanawa ra nga ano man lagi nga pag-abot na supalpal man dayon lagi na tuan na lagi na unsa may giingon ni Mrs. White giingon na mga panghitabo sa katapusang kapanahonan gisulat ni Mrs. White akong awagon katong nagaangkon nga nagatuos ka matuoran sa paglakaw sa panaghiusa mao ni talambagan ug mao ni awhag sa inyohang co-virtual founder nga si Mrs. White maora po ni sakop ni Mrs. White nga dili mo subay sa usahan ambot og kinsa kay wa kasabot sa Biblia katong nagliteral sa salampati ng Espiritu Santo sa Lucas 3:21-22 ug ang dili nagliteral. Pero dako magyutag ko nga gi-emphasize man sakto man ang giingon sa kauban nga may evangelist kay ingon og salampati pag ingon dili nimo tinud-on na si Kristo pag kay nating karnero man di man maliteral si Kristo nating karnero literal na karnero di po dahil literal nga nating karnero Espiritu Santo na magay Amplified Bible sa di pa ako pa nagbasa Amplified Bible basa ako no ang Genesis 1:26-27 pag ingon di plano sa buhato na to ang tao sama sa atong kagulingong dagway kinsay gikasulti sa amahan mao ang anak ug ang Espiritu Santo diha na sa sabot wa pabuhatang kalibutan unya pangutana sama sa atong kaugalingong dagway naaday giingon day nga naaday sa pagbuhat sa tao unya naaday tao day nga literalon nimo nga salampatay ha asa gikopya ang tao tuas tulo nga nagsulti Amahan anak ug Espiritu Santo Genesis 1:26 Amplified Bible basa na magka 38 ka translation na apel naman na Amplified Bible basa ka di ba masupalpal ka literal ba na diya? Kaya kung panalitan Espiritu Santo sa lampati si Kristo nating karnero na pagbuhat anak na mao ni nga ang tao dito lang to gikopya sa amahan. Unya ang nating karnero mao na makarnero literal. Unya ang kana sa lampati dito sa Espiritu Santo. Na pangutana di man nimo na
Literal kay si Kristo naghatag mag-ihimplo. Kay kung si Kristo ang karnero nga literal dito gikopya sa anak ang pangutana. Ngano si Kristo tao mas kahimtang. Kadara. Ha. Og debate lagi ni hangakon ginis Bindilyo. Ang buhaton niya ani hit ang representasyon. Anara magdandagan ba ni kagano? Lipong mo ni. Bungog ba ni sa agi ni sab? Ha? Sa binakbakay sa rason. Nana sistema tanawa gani. Na tanawa ta. Kinsay mo tabang ra? Jesus, tanawa ra. Og dili kami mo sa palpal ang iyang kauban. Og dili pod si Mrs. White pod maoy supako ni Mitchell Bindilyo o say awhag ni Mrs. White managiusa kauban ya. Baniyon ta, akong awhagon katong nagaangkon mga panghitabo sa Pahinas City man ni gisulat ni Mrs. White. Sa paglakaw ang mga magtotoo diya sa SDA lugar sa panagiusa kauban sa ilang kaigsuonan. Ayaw hatagi ang kalibutan sa paghuna-huna nga kita. Magpalabi sa kasigpit nga kita wala magkahiusa nga dili man nagsama ang atong pagpanudlo. Likay ang pagkabulag-bulag do. Nganong mubulag magyud ka sa inyo ang prinsipyo sa sinabtan sa Biblia. Aha! Kanara. Kung ang imo na husto, mao na. Ambot uyon baka mga SDA nga magprinsipyo sila na aron mosupal pa lang yon. O ako'y kauban, bahala kami Mitchell Bindilyog. Lampinig og butihon ka sa imong ikadebate o sa imong ikatinubagay kay nganong giliteral nimo, sala nimo na. Kanara. Na. Pero sa Biblia, nag-auhag man si Mrs. White, gisupak ni Mitchell Bindilyo, ang pangutana karon, ang mga apostoles na abagyo diha nga usa ra gyud sila panultihon, usa ra gyud hunahuna gani Brad Israel. Sa di pa na ko basahon. Si Bindilyo na ginambog, gipanghinambog niya, pasiatab niya ang 38 kabasahon nga naa sa ilang balay. Karon, ang iyang kauban nga mga ibanghilista nga ubos sa iya, siya pastor ubos ang ibanghilista. Nangutana man to, nangutana. Karon, mas nahibalo pa diay ang mga ibanghilista kaysa nimo nga pastor nga labaw pamanunta kanila. Ha? Basahon ko. Diri sa nakasulat sa unang Korinto kapitulo 10, kapitulo 1 bersikulo 10 giingon. Apan magahangyo ako kaninyo mga igsoon tungod sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo nga unta kamong tanan magsulti sa maurang usa ka butang ug wala unta kaninyo'y pagkabahin-bahin kundili mao sa unta hinuon kamo diha sa maurang pagbaagiha sa paghunahuna ug sa maurang paghunahuna. Karon, ang unahuna nimo ug unahuna sa mga ibanghilista di magkapareho. Na karon pangutana ha, prinsipyo sa mga apostoles nga adya nga sila nagkahiusa sa paglakaw sa atong nabasa nga nakasulat sa balaang kasulatan. Na ang pangutana karon, leksyonon ta ni tawhana o nakapasar ba gyud nakatugkad ba gyud sa Biblia. Niya pa gyud. Wa pa gyud tanawa na to nakasabot sa Biblia. 38 ka basahon pero wag yun kasabot sa Biblia. Muna giingon, na kay di magutinuod nga magwawali sa tong Kristo God. Kay kung tinuod pa nang magwali sa tong Kristo, nakasabot ang sa Biblia kay gabliha mang salabutan. Pero nga mo supalpal man, nagpasabot din tinuod. Tanawon ta. Efeso 5. Aliw pagbasa Brad Rumi. Efeso kapitulo 5 bersikulo 6. Tanaw na to sa nakasulat sa balaang kasulatan. O dugang pag yun nga supalpal ni Mitchell Bindilyo. Kay di tawhana. Wag yun kutob ra gyud in taon. Sa 5:4 sa Efeso. Sige, palihog pagbasa. O ingon ni Brad Makarayo ang nasitar na nimong sitas. Ayaw ninyo gawiya kalawan. Manabutan po ni Kanang tingog pagbinastos niya.
pawaron sila sa microphone kaya aron lagi nga labukan ka. Oo na, kay labtonon magug ka. Wa pa ka una mangilabot, tino ta ka malabukan sa mga ministro sa BCM. Ana tanawa di. Nga pa gyud. Si Mrs. White di gid gailan ni Mitchell Bindilio. Asa ni mo tahod? Di gini mo tahod bisan pag usahon. Di gini gatahod. Unsay gay kuan ni Mitchell Bindilio? Naghatag pag challenge. Tanawa. Umotag challenge. Supalpal gyapon. Na tanawon taga ni iyang challenge. Unsay challenge ni Mitchell Bindilio? Na paminawan ta. Gi-challenge siya ang tanang mga religious preacher. Iya da yung gi-challenge na challenge niya. Tanaw na to, di ba, gilagdaan ni Mrs. White og sa SD, tanaw na to og imo ba ning gidawat? Nganong mo challenge man ka? Nganong mo challenge man ka? Nga way klaro. Tanawa gani. Unsay gisulti ni Mrs. White? Giawhag ni Mrs. White. Kining gikan sa kasing-kasing. Unsay gisulti? Sa Efeso naglista, naglista si Apostol Pablo sa 5 kadagko nga mga Espiritu Santo, mga gasa sa Espiritu Santo, mga apostoles, mga manalagna, mga magwali, mga pastor, mga magtutudlo, ang ibang mga ebanghilista. Nagtuo nga si natawa ang mga Adventista, nagtuo nga si Ellen G. White adunay gasa sa pagpanagna apan ang iyang kinabuhi og sa pag-alagad naghatag og kamatuoran sa ubang mga gasa usab dili ikatingala di ay nga wala niya ipakutob ang pagpaila sa iyang buluhaton sa pagkamanalagna lamang. Nagsulat kaniadto si Mrs. White, ang akong buluhaton naglakip sa buhat sa kamanalagna. Pangutana, basaho ninyo ni dili kininggikan sa kasing-kasing, wa man kay mabasa kay kung dunay mabasa di ka mo challenge. Nagpasabot. Kay ko niya ang pa ka. Mo'y mo taka nga na mabasa des lagda. Di ko makagway mabasa. Ni challenge pa ka. Karon kay pag challenge mo, gidawat pa sa BCM. Sa diang gipangutana ka. Ngano, dawaton nimo ni dili. Pahina 61. Sa giingon basahon lagda. Giingon na. Basahon ko. Giingon. Sa numero 23 nga pagtulunan. Sa pagtulunan 23 og sa numero 1 pangutana hangtod sa numero 10 nga pangutana, arekos numero 8 pangutana, numero 8 tubag, numero 9 pangutana, numero 9 nga tubag. Gingon na. Pangutana. Unsay giingon may tungod sa pagpamatod ni Hesus bugna 19:10 ang tagna ang espiritu tagna busa ang katapusang iglesia kinahanglan adunay manalagna. Busa ang katapusang iglesia di ay dunay manalagna kinsana. Pangutana 9. Ang hiya sa pagpanagna gipailabas mga Adventista del Sétimo Día kun SD. Giingon, oo, si Mrs. White
Giila nga nakadawat og hiyas sa iyang daghang mga sinulat nga nagbilin kanato nagdala sa matuod nga ilahanan nga gibutang sa Biblia usa ka matuod nga manalagna. Unsas Mrs. White sa basaw lagna, manalagna ngano man nga imo ihulog magpanalagma. Namo lagi na ang tanang mga Adventista nagtuo nga si Mrs. White nakabaton og hiyas sa pagpanagna. Unya kay ang isdi katapos sa mga iglesia. Giingon man sa pangutana 9, pangutana 8, kinahanglan katapos ang iglesia. Dunay manalagna. Unya ang katapos ang iglesia. SDE man kahana. Kinsa lagi ang manalagna diya sa SDE. Kay di magkamanalagna si Mrs. White. Og kun katapos ang iglesia, doon ay manalagna si Mrs. White. Asa basa? Maon, ha? Nga naniguro ka? Morning marunong